Lenten presentation sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus sa miaging Sabado sa gabii nanawagan og pag-ampo taliwa sa mga pagsuway nga nasugatan karon. Samtang sa laing dramatic monologue naghulagway sa duwa sa politika nga mihatod sa kamatayon ni Hesukristo. Atong sayran pinaagi niining report. Nagsugod ang Lenten presentation nga gilansang na si Kristo sa krus, hangtod nga gilumog siya. Sa susamang Lenten presentation, naghulagway usab sa Pangulo sa simbahan nga nagtinabangay aron malangsang si Kristo sa krus. Adunay eksena nga gipabantayan sa mga Romanhong kasudaluhan ang gilubngan ni Kristo, hangtod nga nabansay si Kristo. Miabot ang mga higalang babayi ni Kristo nga mutuaw unta sa iyang lubong apan ilang gidiskubrihan nga wala na ang lawas ni Kristo. Gipasabot ni Father Joseph D. Aquino, ang scriptwriter sa Lenten presentation, nga ang mensahe sa Semana Santa mao ang pagdapit sa pag-ampo. My friends, we have our own Galilees in life. Na mga panahon na usahay, magduda ta sa Ginoo, magduda ta sa iyang gugma. Na panahon nga natin mga pumutana, but go back to the Galilee of your life. Go back. Samtang auhag usab ni Monsignor Guillermo Gore, team moderator sa Archdiocese of Cebu, sa misaksi sa Lenten presentation nga mohimo og matinud-anong pamalandong aron maangkon ang unsa may gilauman. Samtang adunay lahi usab nga mensahe sa Semana Santa nga mahatag ang bag-ong natapos nga dramatic monologue sa kinabuhi ni Claudia Procula nga sinuwat ni Monsignor Agustin Ting Angkahas. Gihulagway ni Claudia Procula ang iyang banang si Poncio Pilato nga gustong magpabiling mahupot sa gahom pagkagobernador sa Judea. Tungod ni ini, mitugot siya nga malansang si Kristo sa krus. Gipasabot ni Monsignor Agustin Angkahas, writer ug direktor sa Claudia Procula dramatic monologue, nga ang kasinatian ni Poncio Pilato mamahimong kasinatian usab sa bag-ong panahon. Sa iyang pamalandong, gipaambit na Arsobispo sa Subo Jose Palma nga ang tinghuan ni Poncio Pilato nga midapig sa sayop ug bakak aron lang makahupot gihapon sa gahom mao'y mihatod hinuon kaniya sa kalautan. He was the instrument of Jesus to be crucified, thinking he would hold on to power, only to realize what he hoped for is actually an occasion for his downfall. Kauban si Clarence Labutin, Mark Regia Abella. Balintang Bisdak.